Ako si Anton, ginaingon, sige kog likay nimo. Apan bisan asa na lang ko naabot ang nahitabo. Ikaw ra gihapon akong naasawa. Muning nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Ikaw siya pamantaon ka magminyo, oy, Anton. Sige ka malakugig trabaho niya. Wa man kay gipahinungdan na imong pagtrabaho-trabaho, imong pagpaningkamot. Wa ba ko magpangayo nimo ha? Kay doon na ko'y akong income. Akong gitigom pa. Kay doon na nabiya ako'y dako nga natigon sa bangko pa. Panagana ba nga kung makauyab ko, nya mamingyo na ko, ready na ko. Ay, dili ka gyud makauyab, oy. Kung dili ka mangitag, paagi nga makauyab ka. Unsa ba? Sige lang pa. Ang ako bang amigo nga katong kauban ba nako si Rodel ba? Nga na magpuyo sa Pikas Barrio. Adto ko mo star sa ila mga pila ka adlaw. Hangtod nga makakita kog babae nga ako magustuhan ug akong panguyaban. Ay, pastila ni mo, Anton. Di na kinahanglan nga moadto ka pa og laing lugar. Uy, uy, dunit ka mga daga din sa ato. Uy, kana lang si Kwan ay. Jubil? Oh. Apa sa Jubil? Klaro kay nang nakagusto ni mo, uy. Bisan ikaw, nakamatiko niya na, nga ibo kay ng bayhana ni mo. Di ko manguyab og taga dinhi sa ato pa oy. Nga naman, Di ko manguyab. Abi pa lang, wa na gyud laing babae nga makita nato. Di ko manguyab og babae nga ato rang silingan. Anton! Unsa? O, ano di mo puyo din sa atong bayo si Anton, Noy? Wa na, day. Ay, ito, asa po yung bahay siyang amigo nga kauban sa niya sa trabaho. Ato ko na siya dito mangitag babae nga iyang magustuhan. Naikog mama nun ta ko niya, Noy. Still, ano? Pero nga nung wa man gyud siya makakita na ako. Saan mo magbuta na kung anak ko makita di mo na eh. Ay, matod pa niya eh. Dili siya manguyab kuno og iyang silingan ra. Gusto niya nga tagalaing lugar ang iyang mauyab ug pangasaon. Naisi mo. Mao ba, Anton? May duha ka babae nga nikagusto nimo sa imong gistahan? Dito sa imong amigo? O pa, si Myla og si Lani. Pero unahon na kung panguyab ba kato si Myla. O kung di mo sugot, aw si Lani nasad. Siya, way usa nila nga musugot na ako. Eh, kung sugton ka ng una mong pangayaban, sa magminyo ka na. Di lang una ko pa. Kung sugton ko ni Myla, panguyaban lang gyapon ako si Lani. Istinga na ako ning magdubli tag uyab ba. Ay, kambugiro ba ni mo, Anton? Eh, wa kapag gani usa nga nauyab, sige na ka panghambog. Ba, oy, nagunaw na ka na nga magdoble ng uyab. Unsa ka Basta ba? mo na akong plano. Kung sugton ko ni Myla, uyabon sa nako si Lani. Lumpongo na ako silang duha. Lumpongo na ako. Unsa? Wala niya tabo pa. Tinuyab ko ni Myla ang gabi na. Wa ko niya sugta. Unya Ano? pagkaugma, nanguyab sa gaday ko ni Lani. Wa niya mo sugta. Pagkadimal. Malasoy. Mga hilas ba yan ah? Hilas! Pagkadimalasan mo pagkatao. Hilas sugta. Nasa naman? Gabi ah. Wa na ka matagbaw ha? Unsa ba ka? Wa ka mutagam do? Pagkatambalos-los ni mo dako ang taon. Ay, nag-una-una ka naman kog istorya nga imo na lumpungon. Lala ka ron, wa na giusa. Di na Ay, kada ko puyo ka sa ana. Sa? Nagumpuyo dito. Naaman ko usa ka kauban nga tos pikas lungsod puyo. Oh. Adto ko dito star mga pila ka adlaw. Ug ditong dapita kinahanglan nga makauyab na gid ko. Ay, Ikaminyo na kay ko pa. Ayaw na lang lagi in taon pangitag babae sa laing lugar in taon. Anhi na lang in taon pangitag uyab ni mo ni sa ato, oy. O, aras ko na eh, Jubil. Siya na bang uyab bigod? Dugay na kay kung nagtukmong-tukmo di mo, ana. Jubil na lang ay. Kay dili ka yun mapakyas ni Jubil. Hala, si Jubil may panguyab taon, Anton. Uy, balag di ko makauyab. Di gyud ko manguyab og taga-ato. Abi pa lang kay abi pa lang nila. Watay laing babae nga makita. Ha. Ay. Usahay na lang og idudo na ako na si Jubil. Kay di may tabo nga manguyab ko niya pa. Di gyud na may tabo. Anton! Hoja! Tawag daw. Hangyo ka nga to gasta sa amo. Maroon na to dito mangitang babae nga imong yabon. O bay, malas ko dito sa ilang Rodilda. Duha ka babae nga akong gipanguyaban, nga pulos gyud. Pulos gyud ko nakagusto nila. Nya. Pero wa gyud sila magsugot na ko bay. Paita, malasa na ko. Buste de ka, ha? Busted. Borbida. Malasa na mo. Dunam ta kay dagway nga murag naong. Nya malas mo ka. Mao lagi. Pero suwayan ako pangitag uyabon dito sa inyo bay. Kana kung musugot ka nga adto ko istar sa inyo. Problema Adto na. nga makauyab ko. Migo ka ta. Ha? Ato ko sa amo. O sige. Dili ba karating kwarto dito? Ako ingnon ako mama ug papa ha. Nga adto ka dito. Nga doon na ako'y kauban sa trabaho. Nga adto puyo sa amo. Mao ba? May bahay na kang nagustuhan dito sa mong dapit. O bay. Usa ba ya? Ako sige kaila dito sa merkado atong Domingo bay. Ah, mao ba? Kuan. Cindy ko na iyang pangan. Sindi. Cindy. Guwapa. Ug sa diya nga akong giingnan nga mamisita ko niya, wa man mo balibad. Kurbida no kinsa ka sindi imong gingon no taga-amo gyud ka na bay. Oh, di ko na siya taga inyo bay. Taga Pikas ko na siya baryo. Ug ilado ko na siya sa ila. Busa karon inig-off na ako, ay inig-off na to sa atong trabaho. Muadto ko sa ilang baryo. Magpangutan ako kung asa ang ilang bay. Aron ini kagabi, diretso na lang ko og pamisita niya. O di ba? Kurbida. Ala ala sige. Unya magampo ko nga sugton ka ng bayhana ha. Aron maminyo na ka. O, day Cindy. Mo ka na, Anton. Ugsa ko ang tanan kay wa ta ka balibari dihang niingon ka nga mamisita ka nako. Saylo ako ha. May uyab na manggod ko. Kasluno na mi. Uy, Cindy, ingna ko nga gikomedyahan ako nimo. Wa kay uyab. May Wa. uyab na lagi in taong ko. Kasluno na mi. Oh. O gani mabdus na ko. Ha? Duha na kabuan ang bata nga niya sa kuntian. Oh. Pasaylo ako, Anton. Anton, nahiba akong buutan ka. Gwapo ka. Busa daghan pang babae nga moabot sa imong kinabuhi. Usbon ako, sorry gid kaayo. Di ta ka mahimong sugton kay may umaabot ako nga bana. Cindy! Salamat nga, gisugot ko nimo. Dugay na kay kong nangandoy nga mamisita ka na ako. Ug imo kong panguyab, Anton. Mao ba? Mahal ta kaayo ka. Oh, Ug kun wa ka may gusto na ako, ug naahat ka lang sa pagpanguyab na ako. Makat-on ka ra sa paghikog man ako, Anton. Kay buhaton ako ang tanan aron mahikog ka nako. Anton, ako, ako. Ikaw ang gitagan-an ko ini, Anton. Oh, Jubil. Oh, Oh, magpakasal na. Baguhi ang bagong kasal! Baguhi! Salamat sa Salamat inyo sa tanan. tanan. Salamat. Salamat! Nakasal gid mi ni Jubil nga amor sang silingan. Ug sa iyang kabuutan, nakat-on ako sa pagmahal ug pagigugma niya. Bisan asa kong lugara nangitag uyab, pero silingan na day ang akong naasawa. Bago makasama ang kaagi ni Anton. Linhining tulumanon, what's the style? Silingan ra ang asawa e style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.